everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Ay, bugha kahoy. Hala. Bugha pa kahoy, wasay. Bugha. Ay, kakapoy. Pahuway na ako. Lingkod ko ni tadtaran nga dako, be. Ay, pagkalaan ni watay asawa. Saan gibiyaan naman kong tirang? Tirang, anong patay-patay magkaday. Gaon na magkagpalo yung siyuta, day. Wala ba tayo anak? Kung ako'y mamatay, kinsa tayo muluyong na ako. Kinsa may mulubong na ako siyuta. Wala na sa brabang buutan tang amo. Nalargan sila si Inday Laura o Dong James sa New York. Gibilan kong dagang kwarta, pero sa amin ako. Signap ko dagang kwarta, o sa amin ako niya akong dagang kwarta. Ngawan ka naman. May tirang. Kuhaan na lang ko, day. Mag-uban na sa imong nahimutangan. Patyan lang ko, day, tirang. Patyan na lang ko. Tirang! Agoy! Ay, patay na ko. Patay na wasay! Agoy! Giyahak ka man na yung dako. Kisa may naglabay na ko bato. Tubag! Kinsa! Wasay ni do! Wasay ni! Kinsa to nalabay bato na ako! Kinsa! Wasay ko na yangan. Kasi may tayo naglabay ng bato. Waman ko naglabay. Iya, baby, din hinaabot si Prinsesa Estrella sa kalibutan ng mga multa. Ako matilang, matimaon. Bidintitahan sila. Pinanyagan sila. Maklaro na ko ilang silyo. Si Prinsesa Estrella, kinalabat ang balance siya. Di ba ko makaya niya? Tingin sa kalibutan sa mga multa. Masinog, doon na makatambalik Prinsesa Estrella. Pero, kinsa man! Huwag mo tingog! Kaya ako'y mo tingog! Agay! Wag yun! Ay! No, sa man eh! Wag man din ibato na ako! Ang ako ang din kamot na igos kong agtang! Ay nagtuo kong bato niya kong kumo! Nayabag na ko ini! Di ay puso ko ni makahoy nga! Ako binughabi! Kaya tingaling maawan na din eh! O naon niya ako ikam... Nayati na yun! Ang buot kong ipasap... nayabag na ko. Ang buot kong ipasabot, hipuson ko ni makahoy nga nawanan. Maawan na naman, maaman di uwan. Kisa may mauwan, may uwan. Maawanan kun mauwan. Mabasa kun doon ay magbasa. Wala ko kasabot ini. Wala ko kasugod din, babasa. Kasabot. Osa! Dalahi na karaan di ay. Kisewa kasabot. Ako lagi! Ay, kagamay tingog. Ay, mo mahulmigas ng tingog. Pagyan. Tinuod akong nadungog gamay tingog. Oy! Ang dahon milupad. Tama ka ako kipalupad! Gamay kingkoy milupad. Ay! May buto! Ni aso! Pre! Kabaho! Kabahong utot! Kinsa may nagtago na ko dagang mga dahon. Kasakit sa akong lawas. Ang pananganas akong likod. Naapakini. Kinahanglang maibot ko kini. Akong ito ng pana sa akong likod. Kung kunita ng pana...
Ilsa, gusto na. Ayaw na paghilang. Pila nakakatuigan ni nagpaabot kita. Nga makabaton kita og anak. Ilsa, Apan. Napo nakatuig ang nakalabay. O paghihapon kita'y anak. pasag di lang. Wa pag yung tingali ihatag si Ginoo ka na to. Sa result sa laboratory test, pilatong duha, wa kita diferensya. Makahimo kita sa pagbatulog anak. Armando, sa akong pangidaron karon. Makaanak pa ka ako. Aw ikaw, makapaton ka pa og anak. Ngadto sa laing babae. Oo. Doktor ka, ug ako abogada. Nahuman nato ang atong mga kurso. Naangko nato ang tanan. Profesyon ug salapi. Abunda kita ni anak. Apan bahin ug anak. Wa kita ni ana Armando. Giuna nato ka ng tanan. Gusto ko makabaton kitag anak, Armando. Gusto kong anak. Ikaw na. Ayaw na paghilang. Kung pananglit, di gyud ihatag si Ginoo ka ng mga atong ipangandoy. Ato na ka ng dawato. Ihunong ang auto, Armando. Ha? Nga naman. Basta, ihunong lang una. Please lang, ihunong, Armando. Kaya doon ako ipakigisultihan mo karon dayon. Sige na, Armando. Na, gipahulong ko na ang sakinan. Usa pa ka nang imong isulti nga importante magkakayo. Armando, gusto ko makabaton kita og anak. Bisan ako. Gusto sab ko ni Ana Ilsa. Apan, kung dili kita hatagan og anak si Ginoo, ato na ka ng dawaton. Armando, Sa imong pagidaron karon nga 40 anyos, maglisod ka na sa pagpanganak. Armando, doktor ka. May kwarta kita, Armando. Gamiton ta ang atong kwarta. Buot to magipasabot nga atong duha ka similya ibutang nga to sa laing tao aron mo'y magbabos. Husto ka. Mao ka na atong buhaton. O kaha, aron dili kayo gasto. Magpaanak ka nga to sa laing babae. Ilsa, Ato lang bahiran ang maong babae. Kanang limpyo nga pagkababay. Ug kun human unya sa pagpanganak, atong kuhaon ang bata. nayabag ba ka ng utok mo? Armando, Ayaw, anak. Dili ko gusto nga dunay laing tao nga ato isakripisyo. Aron lang maangkol ang ato gusto. Dawato na to, Ilsa. Nga wa kita hatagi sa Diyos og anak. Total, gigarantiya ko na kanimo ang akong kasing-kasing. Hangtod sa way pagkatapos sa akong gugma kanimo, Ilsa. Bisan pa og wa kita'y anak. Armando. Atong dawaton. Nga wa kita hatagi og anak. Takadugo ka ba, Ilsa? Kasakit sa akong samada. Uy, makatabang na dining dapita. Wa ko masayad kung sa kining mga lugar. Dili pa ko gustong mamatay. Gusto pa kong makita ang lawas sa akong amang hari. Kuha na ba? Kinabuhi. Kuhaon ko gyapon ng iyong lawas. Dapat ko sa patayng lawas sa akong inangray na. Unsa ka nang dapita diha? Kada ko kayag sa mga iwak mo ng labay. Ingon sa...
Muna na lang ko sud sabay. Sige, ako lang mo sila sa gate. Remy, kuyugi si ma'am ni mo paingon sa mong kwarto. Kaya gikapo yung tao ni. Sweetheart, sige na. Sige na. Remy! Oh, yes, sir. Dali na, ma'am. Sige. Muna na lang ko sud sa kwarto, Armando. Uy, Uy! hala. Armando, may nadunggan ka ba? May nadunggan ko. Ingon sa gisakitan. Tuwara si Armando! Nahagba siya! Dali sa. Atong duulon. Ayaw! Ayaw na pagdul, Armando! Kaya tingaling kriminal ka na! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.